Wow, congrats sa to at taga Davao del Sur gihatagan tan Tatay Digong og 10 million. We love Tatay Digong. Og sa atong amahan sa Davao del Sur, Governor Douglas Cagas, nakaka-proud. Gikan ni Tita Babes. Palakpakan na to ang ato ang probinsya. Onya atong i-play karon ang mensahe ni President Duterte, ha? Congratulations ato onya liman mo na. Dito magod si President Duterte sa Mlang. Bago siya ni anhi kagahapon din sa tuang syudad. Dito siya nag-una sa Mlang. No, North Cotabato ba ng Mlang? Oo. Ang gihatag ni Presidente dito is, if I'm not mistaken, 4 or 5 million alang sa mga earthquake victim dito sa Mlang. Human ni anhe si President Duterte sa atoang syudad dinha sa Almendras Gym sa Corieso College of Digos para sa pag-turnover sa cheque. Ang balor mga igala og 10 million pesos. 10 million, oo. Kitag ko. Ha? Naman na sa social media na nato. Kitag ko sa cheque 10 million. Ang kini man ding cheque ba bisag 1 million or 5 million or 10 million. Bisag usa ka gamay usa kadako ang kantidad. Mao ra man day kadak ang cheque, no? Mao ra gid day kadak ang cheque bisag pagdako ang kantidad. 10 million kita ko. Namang ko pinakadool. Mas dool pag kita ko wala ko badlonga sa LPG LPG naman. Oh my God. SPG. PSG. Presidential Security Guard ba na? Walang ko badlongan nila. Piti duulan ako. Naabot ang ato ang presidente sa diya sa Corieso mga siguro alas 2 na kapin sa hapon. O niya nag-abot mi diha alas 10. So 10, 11, 12, 1, 2 mga 4 ka oras kapin mi nagpaabot sa ato ang mahal na presidente. Nilingkuray taman, 4 ka oras kapin, nilingkuray. May lang gani kay atol ni sa 60th founding anniversary sa, or alumni sa mga nag-graduate sa high school dina sa Corieso College. Nadamay mis pagkaon paniudto. Man mo na las 10 pamidiha. Naabtan mi paniudto, ay hilami pa no kaya mo paniudto, may rapod. Mayroon po niya kanang naghulat mi or nag-una mi, nagsayo mi. Ami sugat ka President Rodrigo Duterte mga higala na dito si Sir Jez Doreza. Isugat kini ni Digos City Mayor Joseph Fortich Cagas. Og isugat og gidawat nga malipayon ang hinabang gikan sa national government nga gitunol ni President Duterte malipayong gidawat ni Governor Douglas Cagas. Mapasalamaton si Gob matud pa sa iyahang kining mensahe. Dako na kaayog tabang kini alang sa mga biktima sa linog. Okay? Ko nagtabang. Kay ana man na, di ba? Ako presidente ako ning i-turn over sa imo ha, ikaw na'y bahala din ha.
Basta ing ana gani mga igsuon, i-turn over gani sa imo, buot pasabot, naa din ha ang respeto, no? Naa din ha ang respeto, naa din ha ang pagsalig. Kay kung halimbawa ikaw magpadala kag tabang sa kining nabiktimahan or nabiktima sa mga kalamidad, o niya ang imuhang tabang gusto nimo maabot gyud sa mga biktima nga tinuod. So kay para manigurado ka, ako na lay tunol ani para sureball nga, di ba? Maabot yun ni sa mga nagkinahanglan yun. Ako na lay ko sayang ani akong kwarta. Para makita gid nako sigurado mapunta gid ni sa angayang mapuntahan, mapupuntahan. Diba? Pero si President Duterte mga higala gitunol ang cheque worth 10 million pesos gitunol kang Governor Dodo Cagas. Ikaw na'y bahala anak gob. So unsaon ni Governor pag gamit sa mga earthquake victim sa pamaagi ni Gob ani nalang ko'y kining initial lang na siren sa base sa iyang speech giingnan niya si President Duterte, Mr. President, gamito na mo ni para sa pagpamalit og mga yuta himuong relocation site og mga pabalay. Mag-isgot ang mga relief goods na apamantong ato ang 11 million nga calamity fund. Nakuha na noon to, nakuhaan na to. I don't know kung pila na lang ang nabilin. Yan na pa may mga donors. Napatagihapo yung mga relief goods. Sige paghihapon ang pag-distribute sa to ang PSWD, sa itong PDRRMC, sa province, no? Alang sa atong mga bakwit o sa mga home base na mga nagtent sa ilahang mga balay-balay. Okay? O katong mga mangutana sa ako, magreklamo, nga daw sila kadawat, adto mo sa inyong barangay, adto mo sa inyong munisipyo, adto mo sa City Hall. Dito na ninyo ipaabot ang inyong concern niya. Wala may kadawat. Adto mo sa inyong barangay, adto mo sa inyong munisipyo, o nasa barangay mo adto. Yan naman ko yung mga wag yun may katilaw, ana. Unahon manggutong mas labing nang inahanglan. Naguban og balay. Nya petad ikaw naguban ka o niya kaning wa kan apil. Nya nagubaan man pud mi, nagtent man pud mi. Dili lang kay ikaw mo'y tao aning kalibutan na. Pagpahibaw pod. Di kay ikaw nga makita dayon ng imong sitwasyon. Ipahibalo imong sitwasyon pinagi sa pagdangop sa gobyerno. Okay? Dili kay ikaw mo'y pangitaon, may ikaw ray tao ning kalibutan. Malagot magutan ng mag-ingon ana nga wa gyud may katilaw anang kwarta sa akuan kanang mga gipanghatag. Pareha na 10 million ni Digong. Di lang kay ikaw ang tao, Di lang kay ikaw mo'y mabantayan, lihok para matagaan ka. Kung tan-aw nimo kining wa mo kadawat ani lihok adtos barangay ipaabot imong concern mauni na hitabo sa mua nagtent pud mi sa gawas bro mi kadawat lihok ay pagsigtanga dia 11 million FYI million. Iba po yung million at saka billion. Alright? Yung billion, pila ka 1 million ng billion? 1,000? Tama ba, John? 1,000 ka 1 million ang 1 billion? Pag sure na, John ba? Kasi John B, kay basta ang ani magong kwartaha, pa magkukuha kum-kum, ani mo, nandi ko kamao. Tama lagi. 1,000 ka 1 million. Kaya si John kay nakakuha naman
Murag makadawat naman yun ni 1,000 ka 1 million. Ha? Usa ka libo ka pilo-piloon nimo ng 1 million, una pa na mag 1 billion. Oh. So, dako kay diferensya. Onya, ang atoang calamity fund sa Davao del Sur is 11 million. Oh. Dili gyud na pwedeng mahimong 11 billion ang atong calamity fund kay ang atoang ira sa probinsya is naalang sa mga 900 kapin, 900 million. I-plus pa nato ang kanang mga kita sa probinsya, so naa sa 1.2 billion ang atong ira. Okay? Kalimot na noon ko dyan saan ni pasabot ni si Dinoy. So lahi 11 million lahi sa 11 billion. Ako ning gisulti kay nagpasagad na pud gyawit ning bayot nga si Dinoy. Ha? Nagpasagad na pud yung ka bright ka. Ingon ka, howd ka. Ingon ka, wala ko'y credential. Oh. Anong, 11 billion? O sa man pagpangilad sa mga tao, nga mga wa nakahibalo? Ang mga bright nga nagbasa sa imuha o naminaw sa imuha o sa badya, katawaan na kayo na pataka, ramaning bayutan, ni galuspad man lang siya pataka magyawit. Bisan pa siguro, moingon siya 1 billion. Dili po na pwede. Pila ra may porsyento sa calamity fund? Sa atong ira nga 1.2 billion. 1.2 billion ang imong ira o niya mag-calamity fund kag 11 billion? Naunsa man tao ka? Inday? Ha? Ay, nako. So, nga na, well, ato maning isubay, ato maning cover no, sa ato ang Operation Tulong sa mga earthquake victim special live coverage.